Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Nahibawan yun ni Serafim nga si Basti usa ka impiernuhanon. Bisan ka ni sa iyang kamatayon, gihimaya niya si Satanas. Ug nahugno si Crisula sa iyang nahibawan. Human adto, upat na lang kami kabuok. Si Doria, si Crisula, ako ug si Serafim. Apan among gisalig ang among kaluwasan sa kasagarang tao nga sama namo, nga sa among pagtuo usa ka langit nun nga mao si Serafim. Apan nasayod kami na dili mohunong sila si Lucirum kaysa akong pamati sa dili madugay maghari na gyud si Satanas sa yuta. Basaha ang uban Lucirum. Usa ka libo ka tuig, usa ka anghel nga mikunsad gikan sa langit, nagdaog dakong kadena og yawi alang sa bungaw nga dili matugkad. Gidakop nila ang dakong dragon, ang karaang bitin nga gitawag og yawa o Satanas. Gigapos sud sa kalibo ka tuig,
ug gitambog ang yawa ug ang mga anghel niini ngadto sa bungaw ug gisirhan ug gitrangkahan aron di na makapanglimbong sa katawhan ug sa kanasugan. Ug kamahalan ug talahurong Lucifer, magkapanlibaot sa balibo ang mahitabo nimo kung matuman kini panagna sa gipadayag. Di ko makatubos na matuman ang maong panagna. Busak kinahanglan makuha ni si Serafim. Tungod kinagkukis ang papel na matuman ang ipanayag. Mangutaan ako kamahalang Beelzebub. Unsa may papel na Serafim? Way pangalan ni Serafim din sa gipadayag na may mahinudanong papel alang sa katumanan sa maong panagna. Siya ang anghel lagi pasabot sa kalibog ka tuig na may konsandikan sa langit. Siya ang anghel lagi pasabot na may nagdadakong kanina o kantado alang sa bungaw nga dili matungkad. Siya ang mudakop sa dakong dragon, ang karaang bitin nga maong ako. Siya mo'y mong gapos nako, ug iya kong itambog na to sa bungaw, ug bilangguon ako, ug kusa kalibo katuig. Apan buhian kag gihapon human sa kalibo katuig. Ug mukatap kita sa tibok kalibutan, sama sa baybayon kadaghan. Apan may kalayo sa langit na may mulaglag ka ako, ug kaninyo ako mga pinili. Aron itambog kita na to sa linawa kalayo ko sa pre. Ang mahinagdano na kapugyan kiyod nga dili matuma ng ipanayag. Kinahanglan di yun matuma ng ipanayag! Ikabagat na nimo niya si Serafim. Ingda siya. Gibingaw ako niya. Ugantod karon. Nagtugo gihapon ang akong kasing sa iyang kibuhat. Ngano nag-antos man ako sa agi sa mga tingga nga hinimo nila ni Mikael ug Serafim. Dili na kanamawani mo na si Ron. Kung magpabiling buhi si Serafim. Apan mo lahutay ka na si Ron. Kay wakay kamatayon. Apan tungod sa kalas ang gigamit ni Serafim, dihat ni mo. Papilit ka mag-antos kung dili mo mapatay si Serafim. Papilit kang mag-antos kung dili mo mapatay si Serafim. Ang ilang basahon sa unang kasabutan. Sa ikaduhang kasabutan na nahitabo gyud ug datuman. Bisan pa sa among pagpugong ni Serafim niadtong unang panahon. Ug karon mao ang gipadayag. Kan kinasunog ang pasahon sa mga magtutuo sa langit. Di kayo na. Gamiton ko si Nikom. Gamiton ko sa kordong. Ikinahanglan ko na sila ni panahon na aron mo kulisyo sa kahapdo si Serafim.
Serafim. Mamasinta kung niya pa ba sila din Mingaw, may tao pa kahakining dapita. Mamasin lang ta. Ayaw, Serafim, ako'y manawag. Pulihi ko diris manibila ang komisaryo. Dili na kita makasalig bisan haing dapita o bisan kisang tao nga ato ikasugat kay kontrolado na hapitan ng dapit sa mga dautan ng Pilipinas. Masabtan din ninyo kung may mahitabo na ako. Biya din mo din kung luwas ang inyong kinabuhi. Amping Serafim. Nasario, Mulingkod ko diha sa may manubila. tuwa na si Serafim. Ngit-ngit na sa unahan. Oh. Dalitang bisiga ang suka. Dumitaw. Dumitaw. Dili ako ang pirnuhanon! Magtotoo ako sa langit! Maklaro ninyo nga kung agtang ngaway patik kung timailhan sa tulo ka size ng numero. Kung dili ka mo impirnuhanon, gusto unta na kung magkahimamatay kitang pipila na lang kabuok nga mga magtotoo sa langit. Apan kung impirnuhanon gyud mo, andam akong makigpatay ninyo sa ngan sa kong gituoan o giludhan nga mao ang labaw makagagahom nga langit nun. Dasmog! Papa Nazario, wa pa mo kawas og balik si Serafim. Gibatin ako kabalaka, Kristula. Dugay na kaayo nga wa na kong makaanhin ni dapita. Karon pa kong makabalik din Gusto si Serafim. Dili na nato masiguro ang tanang dapit. Mikatap na ang nagpasakop sa impyerno. Hapit na 5 minutos. Mo 5 minutos na pila na lang ka segundos. Kung way Serafim nga magawas, may naitabo na niya. O kinhala mo biya dayon kita din Gikan din Asa naman sab kita paingon. Wala ko siguro kung nasa kita paingon, Doria. Ilabi na akong dili na magawas si Serafim. Amot wa pa kung may baho. Kung nasa kita paingon, gikan din Mubiya na kita pa, Nazario. Miabot ang oras. Sana. Ayaw na, Pa Nazario! May gawas o balik si Serafim. May mga kauban siyang nanggawas! May mga tao pag yun dahil sa maong dapit. Padre! Padre Gabriel! Igo! Igo Nazario! Kaya lagi na sila ni mo, Papa Nazario! Magda!
Rosario! Wa kaday may bawo nga pirmi mang mo ani ang imong ama. Wa sige sugilo na ako bahin din ni Magda. Kung maani gani sa syudad ang imong amahan, di gid siya mosipiyat. Moagi gid siya dinhi. Kani adto maay pakaay kining dapita. Apan diya nagsugod ang kagubot sa katarong batok sa mga dautan. Naguba na kining maong dapit. Dili na kini sama kani adto. O kining nahimutangan nato karon, usa ka tago na kaing lugar. Aron luwas kita batok sa taga-impyerno. Karon pa ko makahimamat ni mo, Crisula. Pero daan na kani ato nga magsikisulti sa Inko Rosario nga may anak na siya daka. Magiskot sa pangakong amahan, bahin ng dapita. Matod pa niya, duha ka pari ang iya mga suod. Ug may ususap ka madre din nga iya ko ng suod. Tuo kami ka mga madre din Ha? Ako mo igimasabot sa imong amahan nga suod ng amiga nga usa ka madre. Apan! Giamong-amungan una ni Lucirom ang duha ko kaubang mga madre. Una niya gilansag sa krus. Kung wa pa ko makadagan, patay na sa bunta ka karon ug napahimuslan pa sa demonyo. Dili ko madre nga tan-awon karon. Gilabhan magud ako nga akong peste ug nagsibilyan ko. Lahi na sab ang panahon karon. Kani adto krus ug Biblia ang mo'y kaptan sa mga kaparian ug kamadrihan. Apan karon, nakakita ka ni Padre Gabriel, nagtaki na og armas. Ug ako, nagbitbit og taas nga armas. May gubot ang katumanan sa gipadayag, Crisula. Bisan kinsa ang giya sa katarong, nasama nato karon. Hutdon nga patay sa mga dautan nga sama nila ni Lucero. Mao nga kinahanglan ang bisan kinsa og armas. Salamat inyo. Sister. Magda na lang. Hibaw na bita mga madre ko. Magda na lang itawag na ako. Palihog lang. Salamat sa inyong pagdawat na mo, Magda. Wala ay magtinabangay o maglinabanay, Crisula. Kita-kita ra nga mga magtutuo sa langit. Ang tinuod, kung wa pa mo dinhi. Wa pa may siguro kung asa kami mo tako. Mauwi akong pagtuoin ko na nakikaw kang imong anak na matay sa amos. Ang tinuod, misodok trabaho si Crisula. Apan wa siyang may baho nga ang tag-iya sa iyang gitrabahoan. Mauba si Lucirong. Naalaot na ang akong anak si kamot ni Lucirong. Apan usa sa walang namo mamatikli, mao nga ang kinaiyahan, ang panahon ug ang palibot. Nagkaanam na ngadto sa iyang pagkausap. Midagat nakita sa mga hitabo nga ang maghari mao ang mga dautan. Kung wa moabot sa among kinabuhi ang usa ka tawo, wa gyud kami sabtan si Crisula. Kinsang tawana ko? Kanang tawana, si Serafim. Serafim? Wa na kong mahinumdum kung kapila na kami maluwas ni Serafim. Serafim? Serafim? Ngahan ka na sa pundok sa kinatas ang order sa mga anghel sa langit. Ingko na sa Dio. Dili ka na lang ako sutihan bahin ni Serafim. Ikaw na imutukan ni Serafim. Unsay imong ipasabot ingko na sa Rio.
Gisela? Magda? Madali ka ng tanaon. Nauga naman ko ng akong biste. Mangutan ako. Oo, sana. Ubanit ko. Asa? Ipaila-ila ko anong tawhana. Si Serafim? Nagsulti pa sila sa akong amahan o ni Padre Gabriel. Kung libre na si Serafin, ubanit ko niya Crisula. Muliho ka na, Nikom. Muliho ka na sab, Gordo. Mao kini akong ipabot. Gipaibaw ko na ikaw, Lucirum. Gay patawag ko kung kikinahanglan na nga muliho ko. Salamat nga sa katapusan gipatawag mo ako. Karon imo nang palihokon. Mas labing ugdang kung mulihok na sab ang madre. Gusto. Oh, ang madre dito. Hain naman ay tuod si Magda. Wag yun kami kalibutan. Husto si Serafim nga dili na matag-an ug kasaligan ang tanang dapit ug ang katawhan. Ug kining Magda nga gisgutan ni Lucirum gustong makigsuod ni Serafim. Nunti lang palihog ang ubang pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquiles Hessen, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Super.